Matahom nga kabuntagon mga kapaglaom. Atong hisgutan ni ining adlaw mao ang atong morning devotional ang nga naguluhan ang iyang paghinapos. O ang atong teksto makita sa Marcos 12 versikulo 30 nga nag-ingon, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, sa tibuok mong salabutan, sa tibuok mong kusog. Ang mga tigbalita hilabihan ka emosyonal nga lahos dili sila makasulti. Ang akong mga mata napuno usab sa mga luha ang lawas ni Sergeant Hilos, usa ka bayani sa pagpamusil sa Thousand Oaks, California, gidala pinaagi sa kotse sa Ventura Freeway. Gihatag niya ang iyang kinabuhi nga naningkamot sa pagluwas sa kinabuhi sa uban. Sa paglabay sa prosesyon, ang tanan mihunong agi og pag-ila sa iyang katapusang sakripisyo. Ang mga overpass nga taytayan na puno sa mga tao, ingon man usab ang mga kilid sa kadalanan. Libuan ang nagtigom aron sa pagpasidungog kaniya, kita matinahuron nga nagpasidungog sa mga bayani nga gawas nun og mahigugmaon nga naghatag sa ilang kinabuhi. Unsaon nato pagpasidungog kang Hesus nga naghatag sa iyang kinabuhi alang kanato? Sa panahon ni Hesus adunay 613 ka detalyado nga mga lagda sa balaod nga natukod, ug ang mga eksperto sa relihiyon naglalis kung hain niini ang labing importante. Usa ka skriba nangutana kang Hesus, unsa man ang sugo nga una sa tanan? Marcos 12:28. Tingali si Hesus mitubag uban ang usa ka prioridad nga lista nga nahimo natong tanan nga gamiton. Hinuon gisumaryo ni Hesus ang balaod. Uban ang usa ka yawi sa nga pulong gugma. Higugmaa ang imong Dios ug ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. Ang Grego nga berbo mao ang agapao or in English agape, ang kinaiyanhon nga kadasig. Gihatag sa Dios ang pasalig ug debosyon nga mao ang tubag sa iyang kumpleto. Kinasing-kasing nga gugma ug debosyon alang kanato nga miresulta sa iyang katapusang sakripisyo. Kita nahigugma tungod kay siya mao man ang unang nahigugma kanato. 1 Juan 4 versikulo 19. Si Jesus mitubag uban ang mga pulong sa Deuteronomy 6 verse 8, verse 4 and 5 nga gisaulo adlaw-adlaw sa debutado nga mga Hudyo, ug uban sa Levitico 19 versikulo 18. Gusto sa Dios ang atong tanan, ang tanan natong kinasing-kasing, ang tanan natong kalag, ang tanan natong hunahuna ug ang tanan natong kusog, ug mao kana ang iyang katakos tungod kay iyang gihatag ang iyang tanan kini nga tubag sa gugma ug debosyon, labi pang kabililhon kaniya kaysa tanan unsa pa nga mahimo natong maangkon o buluhaton. Hinaot nga dawaton nato ang dugan sa iyang gugma ug busa higugmaon siya nga labaw pa aron si Kristo magapuyo diha sa inyong mga kasing-kasing pinaagi sa pagtuo, aron kamo ingon nga mga pinagamot ug pinasukad diha sa gugma makabaton og gugma sa pagsabot uban sa tanang mga balaan, kun unsa ang gilapdon, kun unsa ang gitason, kun unsa ang kahabugon ug ang giladmon og sa pag-ila sa gugma ni Kristo nga nagalabaw sa tanang kinaadman aron mapuno kamo sa bug-os nga kahupnganan sa Dios. Mag-ampo ta mga kapaglaom. Dalaygon og silimbahon nga Dios. Salamat kay Ginoo sa dako kayo nga gugma nga imong gipadayag sa matag usa ka namo. Apan bisan dili kami takos, apan kami Ginoo mapasalamaton tungod ni ana, ug tuloy kami nga kami usab mahigugmaon sa among mga kaigsunan, sa among silingan ug labaw sa tanan
mahigugmaon diha kanimo. Salamat Ginoo sa pagtubag sa mga pag-ampo sa ngalan ni Jesus. Amen.